Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Kininausab ang inyong sulugoon, ang inyong arsobispo sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga mga sikad-sikad drivers, sa tanan nga mga street sweepers, sa tanan nga mga garbage collectors, sa tanan nga mga security guards. Salamat kaayo sa inyong pagserbisyo dinha sa iyong tagsa-tagsa ka trabaho. Salamat usab sa mga law enforcers, labi na gyud dinha sa traffic, labi na gayud sa ato nga mga chief of police dinhi sa Osamis City ug iyong manusab sa atong provincial director sa police ug ninyong tanan mga military men and women. Og ako muingon, hinaot nga ang Dios magagiya kaninyo sa kanunay ug inyong buhaton unsay insakto ug unsay alang sa kaayuhan sa katilingban. Usbon ko akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Salamat kay Ginoo kay karon aduna nay ulan. Hinaut unta nga kini mo'y magdala sa among mga mag-uumag mga mananagat nga magpasalamaton nganha kanimo. Ako pong timbaya sa ato nga mga nagluto diya sa mga karinderya, mga nagluto din sa mga lugar diin kamo nakaalagad gayod sa katilingban. Ang importante lang nga limpyo ang inyo nga mga kutsara, mga platog, tinidor, ato yun ka na nga initon, tagaan yun na nato og init nga tubig, murag lapwaan na nato aron dili gyud masakit ang ato nga mga pumapalit. Karong adlaw Agosto 14 mao kini karon ang piyesta usab ni Saint Maximilian Kolbe. Si Saint Maximilian Kolbe usa ni siya ka pare. Unya kini si Saint Maximilian Kolbe sa bata pa siya, 10 anyos pa ang iyang edad, siya nakakita og talan-awon nga ang mga Birhen Maria gapakita kaniya og gaingon pagpili og usa nining duha ka korona. Apan si Maximilian Kolbe mipili sa duha, ang usa puti nga nagsimbolo sa kaputli ug ang usa pula nga nagsimbolo sa pagka-martir. Matod pa niya iyang gipili ang duha. Sa nagpanuigon siya og 16, misulod siya sa novitiate sa mga Fransiskano ug siya gihingalan og Maximilian. Naordinahan siya pagkapari sa panuigon nga 24 anyos. Unya dito sa Roma nagdiskubrihan siya nga adunay tuberculosis. Kining maong sakit nakahatag kaniya og kalig-on sa pagdawat sa mga kasakitan sa kinabuhi. Sa Pebrero 17, 1941, atol sa ikaduhang giyera sa kalibutan, si Father Kolbe gidakop uban sa upat ka mga pari. Pipila ka bulan dito siya nabilanggo sa Warsaw ug unya nabalhin sa kampo sa kamatayon or death camp dito sa Auschwitz, Germany. Dinhi ang mga piniriso gitatar sama sa mga mananap. Pait kaayo ang kahimtang nga ilang gipuy-an. Sa katapusan sa Hulyo 1941, adunay piniriso nga nawala. Ang commander ni adtong maong selda mipakanaog og balaod nga sa matag usa ka pugante daghan ang patyon sulod sa maong selda isip bayad. Sa sunod nga adlaw mipili na og napulo ka mga tawo nga mao'y patyon isip pulis sa mipuga. Usa sa napulo ka mga napili mituaw, unsaon na lang nako ang akong asawa o mga anak. Pagkadungog ni Father Kolbe niini, mihangyo siya nga siya ang mupuli sa dapit sa maong tao. O tungod man siya gipuli, busa ang napulo gisulod sa usa ka mangiob nga lugar din wala sila pakauna. Sa Agosto 14, bispera sa kapistahan sa pagsaka sa langit sa mga Birhen, upat na lang ang nahibilin nga buhi ug usa niini mao si Father Kolbe. Siya nakita nga nagampo sa diyang misulod ang gwardiya aron sa paghatag og katapusang injection sa kamatayon. Iyang gihatag ang iyang bukton
Human sa mong injection, namatay ang 47 anyos nga pari ug ang iyang lawas gisunog. Human molabay ang 41 ka tuig niadtong Oktubre 10, 1982, si Father Maximilian Kolbe gikanonisar isip santo sa atong simbahan ug niadtong maong higayon adunay 81 anyos nga tigulang nga mitambong sa kanonisasyon. Kining maong tigulang naghilak sa hilom tungod kay siya kadtong sa usa sa napulo ka mga patyonon nga gipulihan ni Father Maximilian Kolbe. Sa akto nga pagkasulti sa 1982 sa diyang gikanonize si Father Max Kolbe isip usa ka santos, usa ka tiguang nga naghilak tungod kay siya mao di ay ang patyonon unta apan mihangyo si Father Maximilian Kolbe sanglit siya aduna may mga anak nga siya ang mupuli kay sanglit si Father Maximilian Kolbe usaman kapari. Mga igsuon nining adlaw Miyerkules pitsa 14 piyesta ni Saint Maximilian Kolbe. Ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtoa siya ug pakita siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa gingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. Ug busa, sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayod kamo. Kung duha kaninyo dinhi sa yuta, magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atoa sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan, atoa ako uban kanila. Ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang ato karong ebanghelyo gahisgot ning gitawag og fraternal correction. Kini bang ipasabot kini bitong doon na bitaw tao nga nasayop, unya imong sultian nga siya nasayop. Pero kining kanang imong buhaton nga kamurang duha. Kamurang duha kana bang heart to heart ba nga istoryahanay nga imong siyang daygan sa iyang nabuhat nga sayop. Pero muna ang gitawag og fraternal correction. Unya importante gyud kay kini aron dili maulawan ang maong tao. Imo siyang istoryahan sa iyang nabuhat nga sayop pero kamurang duha. Aron kini gapakita nga ikaw mitamod, mitahod sa iyang pagkatao. You are respecting his human dignity, sa iyang dignidad isip tao. Mao kini ang ato nga gipakita kung kita mohimo og fraternal correction, kinahanglan yun nga kini buhaton nato sa pamaagi din kita mi respeto sa iyang tawhanon nga dignidad. O man bitaw nga ang ato nga 2024 gospel power mingon dinhi, fraternal correction is genuine if it is motivated by charity and done in charity, because only love can transform another person. Nindot kayo, no? Sa ito pa di ay, kung kita mohimo o kining fraternal correction, kini tungod kay atong gihigugma ang atong isig katao. O tungod sa gugma, kita gidasig nga mohimo aron mausab ang iyang kinaiya. Mauman bitaw nga giingon diri, tungod kay ang gugma pinaagi because love can transform another person. Tungod sa gugma ang tao mag-usab sa iyang kinaiya. Kung imo kining gihimo sa pamaagi diin imong girespetuhan
ang iyang tawhanong dignidad. Mao na nga kung kita mo himo nining fraternal correction, we must be motivated by love, because only love can transform the person. Nindot kay niyang gisulti, no? O gipadayon siya pag-ingon, the privacy with which the process of correction begins is a sign of respect, and without respect there can be no real charity involving the church in the process. If the erring person refuses to listen to you and to witnesses, is not to be understood as publicizing the fault of the brother or sister, thus exposing the person to shame. The church, if it is truly the community of disciples that it ought to be, will protect the person's privacy and handle the matter with prudence. Bringing the matter to the social media is not a Christian act. Authentic truth is never divorced from charity. Muna nga kung doon na dahil masayop, dili day nato yun ipahibalo sa uban nga mga tao. Dili nato, namang uban ron, tungod lagi kay kining permila nga na social media, ang uban ron kay dunay sayop ang ubang tao, i-post naman, i-upload naman, ibutang naman sa Facebook. Na kining atong ebanghelyo karon, tukma og haom kaayo sa atong panahon. Nga dili nato ipahibalo, ipakuyanap o isulti ang sayop sa atong isig katao. Ang gisulti sa atong ebanghelyo mao nga mutawag kita kaniya og atong isulti unsay iyang sayop. Apan kung dili siya mamati, kinahanglan nga magdala kag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Primero, kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo. Pero kung dili siya mamati pagayon, pagdala og duha o tulo ka saksi sumala sa gingon sa kasulatan. O kung dili pagyud siya mamati, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga langyaw o usa ka kobrador sa buhis. Sa to pa dili yun diretso. Importante yun nga atong istoryahan sa ang ato nga nakitaan nga nasayop, nining gitawag og one-on-one fraternal correction. Pero kung dili siya mamati, kinahanglan magtawag ka og lain nga kining witness, kining lain nga kining saksi. Kunya kung dili pa gyud siya motuo sa usa ka saksi, importante nga doon na kay duha o tulo ka tawo nga musaksi sa inyong gipadang istorya kanay. Labi na gyud sa imong pagsulti bahin sa sayop. Osbon ko ha, no to social media in terms of telling people about the sin of others. Dili nato ibutyag, dili nato isulti dinha sa social media. Dili maayo kana kay wala man kita magpuyo sa gugma. Ang gugma gud musabot man gyud. Unya, pero ang ebanghelyo pod nagtugot ka nato nga kung dili siya mutuo sa imong giistorya, mutawag kag usa ka tawo, nya kung dili pa gyud mutuo, mutawag kag duha o tulo. Unya kung dili pa gyud mutuo, na ana na nimo iyagyag sa katawhan sa simbahan. O kung dili pa gyud siya mutuo sa gisulti at tubangan sa simbahan, imo siyang trataron sama sa usa ka makasasala, sama sa usa ka langyaw o sama sa kobrador sa buhis. Atong hinumduman ha, kung maghisgot na gali ang Biblia o kobrador sa buhis, kini nagpasabot sa usa ka tawo nga aduna nay ngalan nga mao ang makasasala. Mao na nga dinhi sa ebanghelyo gihisgutan nga kung dili siya mutuo, dili siya mamati sa usa ka saksi, magkuha kag laing duha ka saksi o tulo ba, o kung dili siya mamati, dadun mo sa simbahan. Importante gyud kaayo nga kita usab mamati gyud. Ako bitaw no, ako lay sulti sa kong kaugalingon. Di wa magpasabot nga santo so balaan kayo ko. Pero kining duna gali ko istoryahan, ako man yung tawgon. Unya, kung doon na po ko'y sayop,
ako pong dawaton nga nasayop di ko. Kung sayop di ito. Sige, maningkamot ko nga mag-usab sa akong nabuhat o dili na ko ipadayon ang maong sayop nga akong gihimo. Importante yun na kayo ka na bang doon na tayo gitawag og humility. Humility to accept that we are not that perfect. Pero kung ikaw kining nagtuo nga ikaw ray kanang kadawhimo nimo tanan insakto ay pamalandungin ang imong gihimo. Oy, inumdumi ha. When we accept that we have mistakes in our life, it means to say that you are a humble person. Pero kung dili ka gali mo dawat sa imong pagkamasalaypon, ikaw mapahitason o dili ka gayon makasunod sa gingharian sa langit. Nindot yun kaayo kining atong ebanghelyo karon kay gahisgot man kini sa gitawag og fraternal correction nga ato yun nga sundon og ang sukaranan niini mao gayud ang gugma ug ang pagka mapaubsanon. Kana bang muila ka nga ikaw nasayop, mudawat ka nga ikaw nasayop, mudawat kag muila nga ikaw makasasala. Nindot gayud kini nga kita mudawat sa atong mga kasalanan, sa atong mga kapakyasan. Okay, nobody is perfect. Unya kita po dili man ta insakto gyud tanan nato nga gihimo. Doon na gyud tay mga kasaypanan. Busan atong mga tao din ako nakapasakit o wala ako mamati kaninyo, pasaylua ako kay ako tao man lamang. Kung dunay ako nga kining nasultihan og dautan din murag wala ko mamati, pasaylo ako, usbon ko ato yung ipatigbabaw ang pagdawat sa atong sayop. Nagpasabot kini nga kita mapaubsanon o ingon man usab ato yun nga dawaton nga kita dili perfecto niining kinabuhia. Ikaw nga namati nako karon, nakapuyo ba ikaw sa pagka mapaubsanon? Ikaw nga namati nako karon, dili ka ba mapahitason nga kung dunay musulti nimo sa imong sayop, dayon kag pangisog o imo pod nga insultuhan ang nagsulti sa mao nga kining intensyon gud niya gud nga ikaw mag-usab sa imong kinabuhi. O kung ikaw nga namati nako karon, daw wala kay pagpaubos o wala kay pagdawat sa kasaypanan, tingali mao na ning panahon na nga mag-usab ug unya magpaubos o dawaton ng atong mga kasaypanan. Kay pinaagi niini atong gimantala nga kita nahigugma sa Dios o kita mo respeto og nahigugma usab sa atong isig katawo. Importante kayo nino, inumdumig yun ninyo ha, sama sa gisulti ni San Juan nga unsa man nimo pagigugma sa imong isig katawo kun nga wala nimo makita, unsa nimo pag-ingon nga nahigugma ka sa Dios nga wala man nimo makita, nga wala gali nimo higugmaa ang imong isig katawo nga imong nakita. More or less mao kini ang ato nga hinumduman sa tong pagsaulog nining piyesta ni Saint Maximilian Kolbe. Si Saint Maximilian Kolbe aduna gyoy pagdawat sa iyang pagkamasalaypon. Si Maximilian Kolbe aduna gyoy pagpaubos. Si Maximilian Kolbe andam gayon nga mosakripisyo sa iyang kinabuhi alang sa uban. Ikaw nga namati nako karon, andam ka ba nga mosakripisyo sa imong kinabuhi aron mo alagad sa atong isig katawo? Busa akong pasalamatan ang mga elected officials nga nagsakripisyo sa ilang mga constituents. Akong pasalamat sa tanan gayud, dili na lang tingali ko mo mention, pero sa tanan nga mga elected officials, gobernador, vice-gobernador, mga board members, mga mayor, mga vice-mayor, mga konsehalis, sa itong mga kapitan sa barangay, saludo kay ko ninyo kay kamu gayon ang anaa sa
mga lugar din inyo yung gipuy-an ang pagka-mapaubsanon o pagka-mahigugmaon. Usbon ko, ang atong ebanghelyo karon o ang kapistahan ni Saint Maximilian Kolbe, ang atong ebanghelyo gahisgot sa fraternal correction o sa kinabuhi ni San Maximilian Kolbe, iya pod nga gipuy-an ang pagsakripisyo sa iyang kinabuhi. Gani iya manggihalad ang iyang kinabuhi sa usa ka amahan nga adunay mga anak o dunay asawa. Siya ang katong amahan panahon niadtong 1941, mihilak siyag miingon, mag-unsa na lang ang akong asawa o ang akong mga bata pa kayo nga mga anak. Doon nagyoy sakripisyo nga gihimo si Saint Maximilian Kolbe. O busa, maningkamot kita nga padayon sa itong pagsakripisyo, saludo kay ko kanimo, mama ug papa, gasakripisyo kagayon sa imong mga anak. Busa mga anak, ato gyud nga suklian og paghigugmag pagrespeto ang gisakripisyo sa atong mga ginikanan. Ayaw og baliwalaa ang ila nga mga kahago. Usahay, we do not appreciate the sacrifices of our parents. Ang atong ginahuna, ang pagpangayo lang yun nilang kwarta, o kung dili sila muhatag og kwarta, ang ato lang yun nga gisulti, mauusahay ang pagyubit kanila o pagsulti og dautan batok kanila. Hinaot mga anak, dili ni nato ato kining putlon nga kinaiya, hinaot nga kita mag-usab sa atong mga dautan nga kinaiya. Pagkanindot no, kung mao kini ang ato nga masinati sa atong kinabuhi, nga kita dunay gipuy-an nato ang gugma, kay pinaagi sa gugma mausab man gyud ang tao, ug tungod niini ang ato nga giistoryahan sa mga sayop, siya usab mo dawat ug dili siya magmapahitason ug dili siya mo argumento nga wala niya kini buhata. Importante kayo kini sa atong kinabuhi. Ano ba atong kinabuhi ba? Asawa, bana, kanang kung doon na mo'y kasaypanan, mudawat yun. Nga mag-istoryahan na yun mo, asawa, bana, mama o papa. Istoryahan ninyo nga nasayop ka, kunya, paring kamuti nga mausab ang iya nga kinabuhi, pinaagi sa paghimo og mga insakto alang sa kinabuhing dayon. Hinumdumig yun ninyo ha. Saludo kay sa mga ginikanan ug akong hangyoon ang mga anak nga ilang suklian o gugma ang mga pag-antos sa ilang mga ginikanan. Hinumdumig yun nato ha, nga ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ngayon yung pamation o atong paningkamutan nga mapuy-an. Nga bulahan yun ang tao nga mamati sa pulong sa Ginoo, sama sa sakahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Busa, ako moingon, atong ipadayon ang atong pag-ampo, kay ang pag-ampo, mauman ang mulig-on kanato sa atong paglawig, padulong sa gingharian sa atong Ginoo. Mupanaw kita ug atong kuptan ang ato nga pagkig-uban sa Ginoo, kay mao kini ang pamaagi aron kita maluwas. Sa dili pa ko mutalikod, ako usa di ay nga i-congratulate sila si Sister Wela Bation, si Sister Maria LB Kutab, si Sister Maria Praxedes Gorre, nga gasaulog sa liika 27 katuig sa pagka-relyosa o ngadto usab sa nagsaulog sa ika-25 katuig sila si Sister Maria Angelina Ipong, Sister Maria Ana Giliana, si Sister Maria Antonia Ribusto. Kining 27 years unya dili pa man di ay ni Pearl Sister,
kay ang pearl 30 years man gitawag kini og kining lili ni mao. Unya kining 25 years silver jubilee gyud. Busa congratulations ninyo sa inyong pagsaulog sa pagka-27 ka tuig, Sister Maria Manuela Batuon, Sister Maria LB Kutab, Sister Maria Praxedis Gore sa inyong ika-27 ka tuig sa pagka-madre. Ingon man usab sa nila ni sa nagsaulog sa ika-25 ka tuig silver jubilee sila si Sister Maria Angelina Ipong, Sister Maria Ana Geliena, Sister Maria Antonia Ribusto. Congratulations og ato gayon nga iampo ang ato nga mga gasaulog silang mga anibersaryo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. God bless. Mabuhay tayong lahat.